Driver, gili mo sa ko. Dali, gili kontra. Nagkuambak ko. Apatay niro. Atay ba pa doon ako dira. Ala ka dugo. Ika na gisukol. Gisukol ba? Na sukol yun. Pero na ko dira. Balik kita. Balik pa ba? Oh, unsa man? Sana yung gidwa si Ode? Oh, ano man? May bir ka? Pabila ko bay. Mana lagi patuloy dai bay? Oh, mo gid. Mana lagi patuloy dai? Wala pa lagi bay kay mahadlok ko. Patuloy sa toy. Biso man di ka? Mao gid. Sige na bay, papila lang ko bay. Di lagi kay biso ta. Biso man kina bay. Papila ko ba? Naway mong itlog oh. Kita. Tawagan na imong itlog oh, lapos ang bulbo sa imong buron. Unsa? Tiguan kay wa ba ka patuloy. Mo lagi mong karon. Tiguan na kayo. Pisot ng gyapon. Pisot. Sige na bay, papila ko ba? Ako na chicken dinner. Di lagi kay pisot dado, pisot. Sige na dalo. Pisot lagi ka. Sumbong ka mo papa. Sige mo panungog sa kuha. Musumbong ka. Pwede sa manggimon dong pisot. Kayo sumbong lagi tiga ikaw pantay ka. Ikaw mo duha, sumbong ta mo. Pisot pa rin jo. Sumbong ta mo sa kumbaba. Oh dito. Pisot ito ba ito? Pisot. Buwang na. Noon sa makana, nganong sapo na mong pagka? Gisungo ko dito sa kong gadawa. Bisot ka tang duha ko na. Ha? Bisot ka ta. Snack. Di ay kuha na ko. Di pusil na. Alam ni. Sumugon di ka kutro. Pusila. Pusila? Oh, pusila. Kisugo. Oh, kusugo. Pusila. Inong kang pisot na. Pusila. Pusila ng largo. Oh, pusila dito. Pusila mo sila pisot. Oh, pusila. Ako balikon. Pusila ron kabaos ka. Okay. Pantay lagi turun ke buhar. Sinta lagi turun. Oh. Kana sa bisot. Pisot. Pisot. Mong gingon. Pisot. Padung ako no ko bay, padung ka. Pisot kan pasdo bay. Pisot dai. Ikaw, tugas tinuod, di ba ako ginangabakakan ko? Tugas tinuod, pisot ko, dili. Dili lagi? Dili? Baka ko, di ka, ha? Saman? Ha? Pisot lagi ka. Ayan, buhi pa dahi. Pisot ko, dili. Pisot, wajah mo ka natagam sa kumbala. Siya, sana. Magpanungo ka? Sarang may kumbala sa inyo. Ay, Dong! Oh, sa manyo! Naay mo papa sa inyo, Dong? Ato ko sa imong papa, Dong, kay naamog yung programa sa kuhan ba, sa kapital niya. Kaya kung libre tuli. Di ba pisot pa mga Dong? Pisot kayo? Di ba pisot pa mga Dong? Pisot kayo? Sa pisot? Okay. Ako kasi mga Dong. Puro man unta ko sa kapitan nga, ipasuroy ang ganang mga pisot. Wala pong kanitagam, di nyo ka mamatay sa usa kabala, kaning duha. Uy ba? Dong. May niya ka dong, di makadong. Dito lagi ko sa katong si Panungog sa kuha. Ladong. Tay, dirin to yung mga pulis nangita sa mga ganyan. Tingnan ano naman. Naigi pa pusil dito. Sa line sitio niya. Hindi ka mo ko suspect. Mukha ko akong gipatay. Ato si Panungog sa kuha nga kuha. Piso. Ha? Ato si Panungog sa kuha. Mukha akong gipatay. Hindi mo gideng kita inuod na. Ay, ingo masagang apat yun na to. Sumusungog sa kuha. Ikaw yung pisota ka. Mapriso yung pisota ka. Sa to pa? Sa to? Manag-unsa? Priso yung pisota ka. Anong imong Daya? Magugipusil man nga. Pisot pa yung katinood. Tinuod yun, day. So what's up mga ka-Jinsob? It's time to shout out now. Shout out kay Mr. 444. Shout out og shout out sa Galepyo na nasa Qatar niya. Support mo siyang channel guys, Mix Vlog 79. Kumura na ako. Og shout out ko ni Jojo.
Jimenez og shout out po ko sa tanan akong amigo, amiga. So, Shout out sa inyo. Shout out di ko sa akong kuya nga nasa Cebu ug sa yang uyab nga nasa sa Cebu nga nagtrabaho. Ug Shout sa out. ug sa tanan ako mga igagaw. Okay, mora na guys. Shout out. Shout out ko kang Hector Campos o kang John Michael Serna Shout out. o pinakalasan kay si Batyan sila, Lindsay Og kang Raylan batyan sila. naana sa Ilantang ilang tagaan. Shout out sa iyo. Guys, kato na yung ang wala naka-subscribe guys. Subscribe na mo para maka-update it mo sa mga video. Yun, mura na guys. So don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. Bye-bye.